Mayong buntag mga kaigsuunan, murag langit na gini ba? Murag paminaw na ako gini ba? Langit naman. Di ba? So, praise the Lord, no? Kita kanang doa ka speaker dia, nindot akong tingog. Ampuana na siya. Nga tubagon sa Ginoo nga magpabilin gina diha. Okay, muna nga unya sa offering. Okay, now, karong taknaa, atong isaulog ang Missions Month. Atong pakpakan ang buhay nga Dios. Nga katong gikanta ganina no nga tanang tribo magadaig diha kanimo. Di ba? Kitang tanan diri nagrepresentar sa lahi-lahi nga tribo. Okay? Ambot lang usa akong tribo pero Bisaya man gyud. So, basing mo na. Okay, daghan mang klaseng Bisaya. Na ato ang ang theme sa Kamakop, ito Jesus the real or the ultimate trailblazer. Ako search sa dictionary kay usma diging trailblazer, pioneer no? Pioneer siya ang nagsugod o kaning iyang gisugdan, iyang gipasa sa iyang mga tinun-an no nga maghimog disipulo sa lahi-lahi yung mga nasod o gitawag ang matag usa kaparte siyahang lawas nga maghiusa sa usa ka tumong no o ang ato ang teksto karon makita da sa Episo 4, 4 and 6 o sumpay ni siya sa giwali ni Pastor Marvin Yanes last Sunday o ako ni siyang basahon adunay usa lamang kalawas ug usa ka espiritu ingon nga kamo gitawag ngadto sa usa ka paglaom sa pagtawag usa lamang ka paglaom sa pagtawag kaninyo usa ka Ginoo usa ka pagtuo usa ka bautismo usa ka Dios ug gamahan natong tanan ibabaw sa tanan ug pinaagi sa tanan sulod diha sa tanan. So klaro kayong tong niagi na ay no si Pastor Marvin nagwali about the call for unity. Now, sumpayan nato na the fundamental truths about church unity. Muna ato ang titulo or mahinungdanong kamaturan sa kahugpungan sa simbahan. Hugpong meaning unity sama sa usa ka pungpong, no? Kahugpungan sa simbahan. Now, siyempre kay Alliance man ta, balik ta sa atong roots no nga diin ang ato ang founder nga si A.B. Simpson. No, iyahan ning gi-quote ingon siya, the chief danger of the church today is that it is trying to get on the same side as the world. Mo kani ang tinuod gayud nga peligro nga gakahitabo sa simbahan. No nga ang simbahan ug ang kalibutan murag mao-mao nagtumong. Mao na og nihimo nang secularize ang simbahan. Kay daghan karon nga mga bag-ong mga religion labi na ni kini gitawag nga progressive Christianity nga welcome tanan yung mga pagtuo nga regardless unsa imong pagtuo basta usa lang ka Ginoo pwede na. Muna ang ginatawag nga progressive Christianity. O muna karon no kung imong namatikdan ang mga dagkong universidad sa USA, even dia sa Europe nga nagsugod gayud sa usa ka lig-on nga pundasyon sa biblikanhong pagtulunan karon wala. Bugad na siya sa mga leftists, diha naga-breeding ang mga atheists. Naunsa naman asa naman ang panaghiusa sa simbahan diha sa usa lamang katumong. Ingon pa gyud ni A.B. Simpson, our master, no? Instead of turning the world upside down, our master, meaning our Lord Jesus Christ, expects us to accomplish results, even if they bring opposition and conflict. So when we follow the truth,
the commandments of the Lord Jesus Christ, di gyud malikayan nga nagyoy opposition, nagyoy conflict. Pero ang church today, murag, dili gusto ala. Gusto og love, love, love. So baka happy all. No? Anything is better than compromise, apathy, and paralysis. God give to us an intense cry for the old-time power of the gospel, the Holy Ghost. So that's why, kani karon, we are reminded. I hope kani nga message will remind you the fundamental truths o kung sa gini ka distinct o kung sa gini ka unique ang Christianity. Okay? Now, go back sa previous no nga message la Sunday sa muni siya ang gitutukan, no? Matinguhaon sa pagpatunhay sa espirituhanong panaghiusa pinagi sa bugkos sa panagdait. Nindot kayo ang illustration la Sunday, no, mahitungod sa usa ka lawas. Nga ang lawas lahi-lahi og parte, nay buhok, nay kamot, unsa man, pero kung ang usa ka parte dili bitaw siya mo function sa iyang design, apektado, no, ang tibuok lawas. So kung ikaw sa kakristohanon nga gibutang sa Ginoo diri, kung dili ka mobuhat sa imong purpose sa design sa Ginoo sa imuha, moapekto na siya sa tibuok lawas. No nga nay panahon no nga may gani karon akong ngipon arang-arang na. Okay? Nagi panahon na grabe jud ka kanang distracting ug makadisturbo gyud. Gamay ra mo taning nga ngipon pero gipasagdan man. Karon ibtuno na. No? Makalugar lang yun, ibtuno na kay nga naman, dili na ni pwede. Disturbo na kayo, di na madagpasta. Gipasagdan man lagi. So muna nga, apektado, no? Ang tibok lawas. Subusa, ikaw karon kumubuhat ta sa ato ang function, mura ni sa kanang healthy body no nga maka-perform ka. O maka-perform ang church sa usa ka tumong goal nga mao gayud ang pagtuman sa Great Commission. Okay? O kana siya no kanang nga panagdait kanang word diya nga peace is kanang ang sa Greek ana kay ero, to join, tie together into a whole. Usata. Okay? Nga usatag padulngan, usatag pagadtuan. So muna siya atong isgutan karon nga ang kinatibukan unsa magining whole, unsa magining kaning kinatibukan sa simbahan, unsa magining usa nga ato ang tagaan og pagtagad karon. So adunay 7 kabuok, no, 7 kabuok lang. So usually 3, pero kani 7 gyud ka punto nga ako ang tagaan og pagtagad karon. 7 ka mahinungdanong kamaturan sa kahugpungan sa simbahan. Okay. Giingon diya sa verse 4, usa ka lawas. Usa ka lawas, di ba? One body. No, go back ta sa chapter 2 sa Ephesians nganong kaning lawas na himong usa. Di ba nganong katong lahi-lahi nga tribo na hiusa naman sa mga Hudiyo, mga Pilipino Hudiyo, wala nay na mas labaw diha kay usa na kang Kristo nga naman tungod na siya sa gibuhat ni Jesus didto sa cross sa iyang gihimong walay bili ang balaod, mga kasuguan ug mga kalagdaan aron ang duha mahimo ng usa. Mura ni sa kaminyoon, no? Ang duha gihimog usa. Sa Dios diha lang kang Kristo. Usa ka bag-ong tao pinaagi sa paghiusa kanila diha sa iyang kagulingon. O sa ingon naghimo og panagdait. O kini aron ang duha iyang gipasiguli ngadto sa Dios, Hudiyo man ka o dili Hudiyo, Pilipino, Amerikano, usa lang gyud kapamaagi ug usa lang kadugo ang giawas aron ikaw ug ako mahiusa sa amahan. Okay? Pinaagi sa cross ug sa ingon gitapos ang panagbingkil. Okay? So ang cross mao gayud ang ato ang panaghiusa sa lawas ni Hesus nakaangkla sa cross ni Hesus Kristo.
Sumugay na si Apostol Pablo, ingon siya, ang iyarag yung ginawali ay preach Christ nga gilangsang sa cross. Usa ka mensahe lang. Ang iyang ginawali kay mora gyud ni nga mensahe nga kinahanglan madunggan sa mga katawhan nga sila mapahasig-uli ngadto sa amahan. Sumuni po nino ang ato ang tagaag pagtagad, muning gitawag natay Missions Month, mabalik ta. So unsay pinaka-basic nga ang tao dili mapasig-uli sa Dios tungod sa iyang mayong binuhatan. Ang tao dili mapasig-uli sa Dios sa relihiyon or sa iyang paningkamot, usara. Usara ang hinungdan nga ang tao mapasig-uli sa Dios og mahiusa diha sa lawas ni Hesus ang cross. Okay, bisan gali diri sa simbahan, nahiusa na ta sa kalawas apan dili gyapon malikayan ang panagbingkil. Ibin diha sa pamilya na ay panagbingkil, basig pulos Kristohano na, nagyapoy mga bingkil-bingkil na ay mga resentment o unsa man ang rason nganong maghiusa man gyud. Cross. Balik kita permente sa cross. Wala na therapy, guban pa. Kasi pag usa na nga therapy mo ang atuan para ma-reconcile mo kung walay cross, wa gyapon ang hugot na to. Nganong maghiusa ta, bisan diri sa simbahan, ang cross, mo ba nang ingon ni, di ba, ginabalik-balik sa pagtudlo sa mga apostol, forgive! Asa man? As the Lord, forgive you. Ang pagpasaylo, nakabasi kanunay sa cross. Wala na ilain. Ngano mo hatag man tagkaluoy tungod kay gikaluyan po kas Ginoo. Mo man na siya. Ngano mo pasensya man tungod kay ang Ginoo nagpasensya nimo. Kita gihimo nga kaya bitong image and likeness sa Ginoo. Kung kani siya mahimot ang liwat ni Jesus muna nga always kita diha sa cross. Ingon pa gyud niyo nay pangutana. Nag-mix na karon. So mura na tani kuan mga Gen Z na ta, what imong gusto? What imong gusto? Maabot ko ni kamod ako. Unsay imong gusto? Moabot kung mudako na ka. So, what do you want to be when you grow up? Or sa Bisaya, unsay imo ang gusto kung ikaw mudako na? I believe kani nga pangutana, di pangutana na sa inyo ha. Di ba, kasagara, common nga answer sa mga lalaki, pilot. Sa mga pilot, kanya kawa na kuan, sige ako, pilot, okay, pabos-ubos na to, sundalo, gyapon, sige, DJ, gusto ko ma-DJ. Nya makasasala man ko, murag, delikado na akong future, gusto ko mimong pare. Daghan naman to, salamat sa Ginoo muna gid ni. No, akong point ani is this, gipangutana ta ni ana. Now, karon, isip usa ka Kristohanon, unsay imong gusto nimong maabot sa imong kinabuhi karon. Karon nga ikaw luwas na, karon ikaw napasiguli na sa Dios, unsa man gyud imong gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi? Unsa man gyud ay? Daghan ka gusto, pero dapat isip usa ka lawas o doon na lang tayo usa ka buok nga gusto mahitabo sa tong kinabuhi. Mga taga-Efeso 4:15 ang tubag ni ana hinuon magsulti kita sa kamaturan uban sa gugma, magtubo unta kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo, to grow in all aspect towards Christ likeness. Muna sa ang point. So meaning atong gusto gyud isip usa ka simbahan nga ang ato ang tinguha nga mutubo kita nga mahisama kang Hesus diya sa tanang aspeto sa kinabuhi, sa mental, sa emosyonal, o even pagdala diya sa negosyo, pamilya, o guban pa, dapat Christ-likeness ang ato ang perminti na astong unahuna in all aspect sa kinabuhi. Kinahanglan, our goal is to become like Christ. Muna nga kung bisan unsa man kana imong gibuhat karon, ang pangutana gyud is
kani ba nagakontribute sa akong pagkamahisama kang Hesus? Hindi akong trabaho, nganong gusto ka maminyo? Ha? Nganong gusto ka ni? Dapat ibutang sa itong una-una, may to become like Christ. Of course, binagay sa providence sa Ginoo, mumpo na iyang tinguha sa matag usa nga may sama ta sa iyang anak. Okay? Isip usa ka lawas ni Hesus ang atong hiniusang padulngan. Mao ang pagkasama kang Hesus. Mo ba ni ang imuhang tinguha? Isip usa ka lawas ni Hesus kay kumusimang ka ni. Kung di ni mao, i-question nga nung nahimo kang Kristohanon. Kay kung sa maday nga agenda, nga nung nakagapadayon kag simba, nga nung sa maday ni, nga dili man, kung dili man mo contribute ani nga desire to become more and more like Christ. Layo pa kay tas tinuod sa pagkahisama kang Kristo apan padulong ta diri. Padulong ta diri pinagi sa grasya sa Dios. Ikaduha, usa ka espiritu. Usa lang yun ka espiritu. Oh, aduna lay usa ka lawas ni Jesus ngayang gitubos. Okay, usa lang ka espiritu. Ang Episo gibalik-balik kaning kamaturan ning usa ka espiritu unsa may gibuhat sa usa ka espiritu sa iyahang simbahan. Sa iyahang mga tinubos sa mga gipili sa Dios muni siya no ang espiritu no mo'y patik no kanato aron nasa ato ang kaluwasan gipatikan muning silyo nimo sa diyang imuhang gisurrender imong kinabuhi kang Hesus sa diyang imuhang gibiyaan na ang kalibutan o ang pagpakasala sa diyang nituka gisilyuhan ka sa Dios muna ni karon ang ato kasiguruhan ang espiritu mo'y patik silyo sa imong kaluwasan nga ikaw iya na gyud sa Dios. You belong to Christ because you have the seal of the Holy Spirit. Kadua, ang usa kaning espiritu nga usa muni siya ang maghatag kanato og boldness nga makaduol kita sa amahan tungod kay pinaagi kaniya kang Hesus. Kita makaduol ngadto sa amahan pinaagi sa usa ka espiritu. Kani palang daan nga verse nagisgot na ni siya og Trinity. No? Pinagi kaniya kang Hesus, makaduol ngadto sa amahan, pinagi sa usa ka espiritu. So meaning, mo din ni siya nganong makasimba ta, nganong pagadawaton sa Dios ang ato ang mga pagdayeg kay usa ka espiritu maoy nagpuyo kanato no o mahimutang acceptable sa Ginoo. Kung anong usa ka tawo magwarawara siyang kamot kung walay espiritu nga nagsilyo siya ang iyang pagsimba kawang kay dili siya acceptable sa Ginoo. Di siya kaduol. Usa ra gyud ka espiritu. Dayon. Usa pa gyud ni ang kaning usa ka espiritu no, diha kaniya kamo usab gitukod no, sa maong puloy-anan sa Dios pinagi sa espiritu again the Trinity diha kang Hesus kamo gitukod aron mahimong puloy-anan sa Dios pinagi sa espiritu. You became a temple of God, the dwelling place of God. What a privilege that God has given to us in one spirit. Puloy-anan pinagi sa espiritu. Ikaapat, pagpadayag pinagi sa espiritu. Kaniadto sa laing mga kaliwatan wala kini ipahibalo ngadto sa mga tao sama sa pagpadayag niini karon ngadto sa iya mga balaang apostoles og mga propeta pinagi sa unsa espiritu again. So kaning tanan nganong makasabot sa mga pagwali nganong ang mensahe sa kaluwasan ma-appreciate nato nganong mo respond ta with joy because of the revelation of the Holy Spirit sa tong kinabuhi sa kamatuoran no ang pulong sa Dios kay aduna nay kahayag nga ato ang masabtan i-credit nato na siya because of the Holy Spirit. Ikalima,
gilig-on pinaagi sa espiritu aron nga sumala siyang naghingapin nga himaya itugot unta niya nga unsa malig-on kamo sa gahom pinaagi sa iyang espiritu. Can you just imagine, gikan pa sa wapakano nga diha kang Kristo, gibago ang imo kasing-kasing, diha pinaagi sa espiritu karon, gina-able ka to believe, and then you are sealed. Wala di na human ang trabaho sa Holy Spirit. Gilig-on kanya kanunay, ginatabagan kanya kanunay, nga ikaw makalahutay niining kinabuhi. Nasayod siya unsa kanang ka mapintas kining kalibutan. Nay dunay tulo ka enemy nato, the world system, the flesh kini ato ang unudnon nga tinguha nga makasala, and the devil. Usaw man nato ni pagpildi ani. You are empowered by the Holy Spirit to overcome sin, to overcome the world. That's why we abide in Christ. Gilig-on. Panahon ni ikaw na diskurahi, nganong nisimba gyapon ka, nganong nagpadayon man ka. Tungod ba na sa imong kusog? It's because the Holy Spirit is empowering you to continue. Muna ingon ni Kristo nga sa atong iyang nasugdan sa atong kinabuhi, iyang padayunon, kana nga work is the work of the Holy Spirit sa tuang kinabuhi. So wala gayoy left behind nga mga Christian. Tanan gayud makatagamtam sa himaya kay adunay usa ka espiritu nga maggahom sa matag usa. So karon ang gahom sa kahugpungan sa simbahan nagikan sa Espiritu Santo. Muna nga bisan pa lahi-lahi tag mga background, lahi-lahi tag mga upbringing sa kinabuhi, lahi-lahi tag di ba kanang trabaho, pero magkayusa gyapon. Aduna gyapoy joy, love. Why? The unity because of na siya sa Holy Spirit. Tungod lang gina siya sa Holy Spirit, no? So busa padayon kini nga panaghiusa nga atong natagamtaman, not by might nor by power but by the Spirit of God working in this church. Katulo, usa ka paglaom. Okay. Usa ka paglaom. Okay? Then sa haman na gikan nga paglaom. Usa ba ni nga paglaom? Paglaom nga madato, paglaom nga usa ba kani nga paglaom? Gi-define mismo in the book of Ephesians gyapon. Sa nga ingon nga gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing. Gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing, meaning illumination of the Holy Spirit. Dili nimo ni masabtan nga paglaom. Wala kay nani nga klase nga paglaom unless lamdagan ang imong mga mata, unless ablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga masabtan nimo ni. Munis ang dili gid ka-relate ang world. Di gid sila kasabot sa mga Kristohanon, bisin pag gibalog na sila ngadto sa arena nga mga layon, di sila kasabot kay kadayeg mangyapon sa Ginoo. Abi ba kanako maundang na ni Christianity? Ngano man nga gikalipay manon nila nga mamatay. Unsa may nagdalanin nila nganong bisan pa nga daghan ng mga gobyerno, mga tao nga buot mo erase sa Christianity. Ngano man nakadaghan man noon. Hantod karon nakabenepisyo naman ta. Unsa may naa nila nga wala sa uban. Kato kong gimension ganina o kanipod usa ka paglaom. Usa man ni nga paglaom, distinct ni sa kay ang kalibutan naglaom nga nagkakwarta sapi kita na dunay distinct nga paglaom. Okay? Paglaom diya sa iyang pagtawag kaninyo gitawag ka sa Ginoo aron na kay ani nga paglaom. Okay? Kun unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon mo na nga klase nga paglaom nga naa sa simbahan. Naa kanimo muna mo padayon ta no diha sa mga specific pagyud kayo kani nga paglaom asa lang
Ni siya exclusive sa mga balaan, sa mga Kristohanon rani. Muna ang world di kasabot nato. Muna kung wa kayo inali nga paglaom, glorious hope to be with Christ, spending with Him for eternity together with all the saints. Worshiping, loving God forever, enjoying Him forever. That's the hope that we should have as a church. Ang pangutanan ako, naaba kay inaning nga paglaom. Unsa man gyud ang imong gilauman sa kinabuhi. Akong inahan, kumusta diya sa online? Wa siya karon, way tubig sa balay wa kaligo. Now ang point ani, naglaom siya after pila ka tuig nga iyang hinulugay sa SSS. Naglaom siya nga makadawat ra lagi siya aning ginatawag nga pension. Pero hantod karon wa pa niya na dawat kay daghan og proseso. So meaning ang iyang paglaom ngano makadawat siya kay ni trabaho siya. Naghago siya hulog ng taon, naggabing niyang pila na kani ka overtime. Makahulog lang. Karon 60 na siya. Paglaom, SSS pension, come na. Pero kani bitaw nga tong paglaom sultiyan ti ka. Di nimo wa nimo ni gihaguan. Dili na gikan nimo. Si Kristo mismo mo'y nag-ula sa iyang dugo. Siya mismo mo'y naghago nimo para ikaw makatagamtam nini nga paglaom iangkla lagi ang imo ang kinabuhi kang Hesus kay saray makahatag ani nga paglaom. Because of the faith makapadayon kita nini nga kinabuhi kinatay paglaom. Muna nga muwalita sa maing balitangan mo serta missions month nakangilad naman yung kalibutan sa naman ay kabalaka kani nga paglaom fuel kanimo to do the work for the glory of God. So unsa man ni busa unsa may application ani? Bisan gali ang mga Hudiyo ato naman ning gisgutan sa Hebrews no pero ibalik nako. Kani nga mga Hudiyo ni grabe nga persecution ilang nabatian. Ang ilang mga kabtangan gipanglangkat, gipanguklab. Ang uban kay wa nay puloy-ana ang nagbuhi sila pinagirapot sa tabang sa ilahang fellow nga mga Christians. Why makapugong padayon ang ilang fellowship. Sige po sila warawara silang kamutan ng tribo, mana nga paglaom na. Kay ngo dari sa walay pagsibog. Pangusga nato pagkupot ang paglaom nga atong gituhan. Nganong na may pangkusgan, nganong na may way pagsibog, wala na gini atrasay. Kay naay buot mulangkat ni ana nga paglaom. Ang kalibutan, ang yawa, ang sala. Pero ikaw nga nakabato nini nga paglaom, pabilin ana sa imuhang kasing-kasing nga atong gituhan kay kani nga paglaom by faith man kay kasaligan siya mining si Jesus nga nagsaad kanato. Ang kani nga paglaom na base sa saad ni Jesus nga katong muto maluwas, katong mosalig kaniya di gyud malaglag kana nga paglaom nakaangkla sa saad ni Jesus ug mamalandong kita i-absorb na pagmuni-muni ana nga paglaom kung ikaw na diskurahin na, kung ikaw medyo kapoy na huyoy abaga, sige padaplin diha kadyot piyong pagmuni-muni ani nga paglaom i-remind ang imong kaugalingon sa cross paskog na ka karon kay ligon naman imong paglaom nay uban galuya usay buhaton mamalandong kita alang sa pagdina. Sigay sa usag-usag ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong buhat. So kani diay tao nga puno sa paglaom mo dasig. Muligon sa mga nagluya. Mo na nga nay mga wider group nga lahi man gyud season ng kinabuhi dasikon. Usa man pagdasig, i-remind sila sa cross, i-remind sila sa Dios. Ang encouragement sa Kristohanon
wala ang gikan di sa kalibutan, nagikan sa pulong sa Ginoo. I-remind sila unsay gibuhat ni Jesus dito sa cross, the gospel again. O kanipon nga paglaom kung nakaani, mo resulta siya og maayong buhat. Na kalipay sa pagbuhat diha sa buluhaton. Unsa man ang imuhang ginatawag nga posisyon sa kinabuhi, asa man ka, we are one. We do good works because we have this hope. Dayon sunod, magpadayon sa fellowship. Walay pagbiya sa atong panagtigom. Why biyay? Ha? Although ang kalibutan kapangamay, direra ka, accepted ka, direra, o direra. Kabalo ka, asa ka muadto sa simbahan. Diri ka, madasig, busa, padayon. Ang atong panagtigom, ug hinaot diya sa online padayon. Ay inyong panagtigom, pero mas among gitinguha nga maabi-abi ug mahikap, makapis-bump me sa inyong mga kamot. YBI, hinaot, usata diha sa pagsimba sa Dios. Communion karon nami bread ug Dios inyo ana. Okay. Ingon sa gibuhat sa pipila. Hinoon pag magdinasigay kita sa usa-usa, ilabi na gayod nga makita na ninyo ang adlaw na duol na. Naigira, Ukraine, uban pa. Doon na, so wala mo padayon noon. Tayo, uban kay kung ay grabe, undang noon, ayaw. Why pagsibog? Why na niya atrasay? No, gamitang inyo pagkabisaya niya, pagkabulan. Muna na. Okay? Ang usa ka paglaom nga nabatunan sa mga balaan, naghugot sa kahupnganan sa simbahan. Imagine ng silhig, daghan kay mga bitaw mga tingay gihugot siya. Nahugpong siya. Ang sabay naghugot ana ang paglaom diha sa future nato, no? Kay usa ka Ginoo. Pito man ni kabuok. So adunay usa ka Ginoo, ikaapat, no? Kaninyo nga naunta ang grasya o kalinaw gikan sa Dios atong Amahan o gikan sa Ginoong Hesukristo. Kay gimension sa verse 4, usa ka Ginoo. Ug muni ang katubagan, kinsa ni nga Ginoo ang girefer ni Paul. Gibalik-balik sa chapter 1 to ang kaning Ginoong Hesukristo. So iyahang gimension nga kaning Ginoo nga gisgutan diri Ginoong Hesus. So even sa kaning chapter 4 makita nato ang Trinity, no? So unsa man ni ang pasabot sa Ginoo? Sa hunahuna ni Paul, ang Lord ani is supreme in authority. Daghan man kasi klaseng paggamit sa word na Lord. Apan si Paul, when he mentions lordship, it means supreme authority, sovereign one. Okay? And iya pag ini siyang gi-define unsa gid ang authority, ni Jesus, ang Dios nagpahiluna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom sa iyang kang Kristo mga tiil ug naghimo kaniya nga ulo ug ibabaw sa tanang butang. Ulo ug ibabaw, the sovereign King, the sovereign Lord who is over all. Di lang sa tibuok universo, even diha sa simbahan, siya ang ulo. Alang sa iglesia nga mao ang iyang lawas, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan diha sa tanan. So kani nga Lord mo'y nag-sustain sa iyang simbahan, mo'y nagligon sa siyang simbahan sa tanan. No, meaning katong iyang part sa iyang lawas. Mumana, di ba, ang role sa usa ka king nga kung naay part sa iyang kingdom is iyang isustain tagbuon ang tanan nilang panginahanglan. Provision, protection, because you are part of the kingdom. Okay? Dayon, sa Roma 10, 9, muni authority sa usa ka
Lord or Ginoo nga grabe siya kagamhanan kay kung pinagi sa imong baba magsugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo, imo ang isulti o na magto diha sa imong kasing-kasing nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay unsay may tabo maluwas ikaw muna ang authority nini nga Ginoo. Kung mo kumpisal ka siyang pagka-Dios yung kaninga confession, dili lang ni baba, kung dili usman, gikan na siya sa kasing-kasing, nituo ka, nisalig ka. Kanang confession is a result of what's going on the inside. Kay according to the Bible, walay makakumpisal nga si Kristo mao ang Ginoo unless gamhan siya sa Holy Spirit, unless magabuhat ang Ginoo sa kiyang kinasuluran, siya makasubmitar gayo diha kang Jesus. Pero nay warning, kitang tanan diri. Mo inang nisimba ta kay nag-confess naman ta, di ba? Nga that Jesus is Lord. Pero gibalance pod sa Bible nga dili tanan nga moingon kanako Ginoo, Ginoo. Christ is speaking here. Makasulod sa gingharian sa langit, kundili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. This is a warning that our confession must be coming from the faith that we have inside. No, nga dili lang ni siya taphaw nga confession. Muna nga kanang ang uban nagsalig, naka-sinner's prayer naman ko. Luwas na ko. Dili ang sinner's prayer makaluwas nimo. Klaro, dili tanan moingon. Yes, you confess the Lord Jesus Christ. Makita ba sa imo ang kinabuhi ang iyang pagka-Dios? Nga sa gayud mo'y nagdumala, nabay result ani. Nabay bunga ani. Nabay paghinulsol nga na nahitabo. Nagbuhat sa kabuton sa akong amahan. Asa man makita ang kabuton sa amahan? Sa iyahang pulong. Sa iyahang kamatuuran. Tungod kay aduna kitay usa ka Ginoo, hiniusa kitang magpailalom sa otoridad sa iyang pulong. Walay lain nga authority nga atong gi-recognize. Kundili ang authority lamang sa pulong sa Dios. Diha ta mo submitar. Diha ta maghiusa unsa gayoy gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang simbahan nga sa dito sa Estados Unidos naglalis. Nga kun ang ga-profess nga Kristohanon pero siya ginatawag nga membro sa LGBTQ, ipapastor ba? Ipapastor ba? Pwede ba ang authority naa diha sa pulong sa Dios. Unsa man ang gisulti sa pulong sa Dios. Unsa man ang qualification. Unsa man diha gyud maghiusa. Ang pulong sa Dios mo authority dili nang katong pataas ang kamot kung katong favor. Usara ka kamot ang magpataas pulong sa Ginoo. Amen ba? Diha ataka sa kamatuoran. Klaro na kay sa Ginoo ginadili nang inana mga butanga. So kung muna siya ang gisulti, dili. Kung ingon ang pulong sa Ginoo duhara ang gender, male and female, dili 100 ka buok. The authority of the scripture must be recognized og mura diha ta mo samita. Naay kuan ani no? Sample ani sa Bible. Kani sa John 6, si Jesus nagpakaon og mga libuan ka mga tao. Grabing pista ani. Nangabusog ang tanan. Og si Kristo miadto sa usa ka dapit no. I think sa Capernaum siya. Kani mga tao nga nakakaon. Naka-experience of fellowship, naka-experience sa kamaayo sa Dios nya. Pagkabuntag, ilang nakita si Jesus. Unya kay kato at ngali panihapon to. Ilang nakita si Jesus. Tuanaw kato.
gusto og pamahaw, gusto na pod og laing miracle niya, gusto nila nga si Jesus sa ilang himuon nga political king nga magkuha na gyud. Mo naging mulumpag sa mga kaning gahom sa Roman. Gisultian na, giprangkahan, gitudluan ni Jesus kani mga tawhana og truth, doctrine nga siya gayud ang tinuod nga pan nga maghatag kinabuhi, siya ang iyang dugo mo tinuod nga ilimnon nga makahatag og kinabuhi walay katapusan. Iyang gisulti ang kamatuoran. Gibalik gisulti ni Jesus no ang unsa gayud ang kabubuton samahan. Og usa sa iyang gingon mo kini, tungod nini gingnan ko kamo walay bisan kinsa nga makaari kanako gawas kon itugot kaniya sa amahan. Ang panginingkamot sa unod, way kapuslanan na. Ikaw makadul sa kuha, dili na tungod kay gamhanan ka o dahan kag abilidad. Makadul lang ka sa kuha o mukumpisal ka sa akong pagka Ginoo. Kung ka na itugot, samahan kanimo. This is hard truth. It's not about you, it's all about God. Ang kaluwasan nimo. Pero tanawa unsay respond? Humani ni daghan sa iyang mga tinun-an, daghan dili lang some, daghan sa mga tinun-an nga nag-uban sila, they follow Christ and nag-fellowship kaon, pero pag sultiyan nagkamatuoran, giyagyag na ni Jesus unsa ang tinuod, doktrina nga ligon. Daghan ang namiya. Wala ang dili lang nga namiya ang murag nibalik, kani ba gyud nga pagbiya, wa pag gyud mo ban. Wa na. Hain naman. Unity. Mo ba ni ang unity? Sa una-una sa uban karon no or sa kalibutanon, unite ta usa ta. Di ta magtudlog doktrina kay ang doktrina makadivide. Ang doktrina kung kamaturan ng isgutan dagan mamiya. Love lang ta. Chill lang. Christ kung nagunahuna lang siya support, daghan ang walag mga supporter. Daghan ang nibiya. Gitalikdan si Jesus. Unya, iyang giignan ang iyang mga disciple. Lingi din siya. Busa si Jesus nangutana sa napulog luha. Buot ba usab kamong mubiya kanako? Inyo ba silang awaton? Dili na ni ting tuno. Buot ba usab kamong mubiya kanako? Si Simon Pedro mitubag in behalf sa mga apostoles or mga disciples sa 12. In behalf, meaning naghiusa sila. They're united in confessing this. Wala walay division. They're one in this. Ginoo, kang kinsa man kami moadto. Anaa nimo ang pulong sa kinabuhing dayon. Og nagto na kami nga amo ng nasayran nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Muni ang confession ni Peter in behalf sa iyahang mga kauban. They're one. Pangutanan ako, are you one with this confession that Christ is Lord o diha lamang kaniya? Adunay kinabuhing walay katapusan, nga siya lamang ang dalan, ang kamatura dugang kinabuhi, walay makaadto samahan, kundili pinaagi kaniya. Nay usa ka pastor, yang isulti yang testimony, siya, yang pa siya. Na siya sa usa ka klase, unya, sa Amerika ni siya nga naitabo, gipangutana siya, si Jesus bagyod, gipangutana siya sa iyang professor, nga kaniyang professor is terror siya sa Christianity. Iyang gipangutana kining estudyante nga bago ra na convert sa Christianity. Si Jesus ra bagayod
ang dalan padulong sa amahan. Natukanin daw siya. Or, yes. Pero wa niya gipaklaro. Pero naiduha ka butang. Either kung iyang isulti nga yes, biyay-biyayon siya sa iyahang mga kauban. Kung musulti po siya no, traitor siya sa iyahang Lord and Master. Nisulti siya yes. Dayon gibiyay siya sa iyang professor. Okay, daghan nga mga words no nang gawa sa iyang baba nga nung kakuan ba ninyo? Baka nang sabay na ini sa bigot or pagka anong isara man gyud? Anong di ba gina-accept ang uban ng mga reliyon dia? Anong usara man? Nakigstorya din siya sa iyang professor no after sa klase. Nga ano man, inana ba giday ka na reasoning ba yang ang professor? Inana ba ang Dios nimo? Kadagan tao dia sa kalibutan nga nung naghatag siya usalang kadalan. Nung usara man yung kadalan, kung grasya siya, kung mahigugmaon siya, daghan utang dalan para daghan maluwas. Kung usara man gyud. Ana din tong Kristohanon. Sa iyang conviction is, may gani na gihatag nga usa ka dalan. May gani na pay usa ka dalan nga gihatag sa Dios sa makasasala aron maluwas. Kung ang Ginoo hustisya lang pwede ra wala. Tanan may impierno. May gani na usa ka dalan. May gali na Hesus nga yang gipadala. That's how gracious God is to you and me. He is so merciful that He gave us one way. The grace of God in the Lord Jesus Christ. And this message must be preached in every tongue, languages, that Christ is the only way. The doctrine, matod pa ni R.C. Sproul, divides. But doctrine also unites. It builds together the hearts of people who celebrate the truth of God together. Do you love the doctrine? Do you love the truth of God? We are one. But if you prefer something else, did you kakagwanta? Mangita dyo kag signanan na kag junk foods. Unhealthy sa imo. The truth of God. Munang gather ta together here. Munang fellowship ta. Because ang atong after dili, ang kalami sa tingog sa praise and worship, dili ang unsa ba no nga mga butang nga mahatag ko dili. We are after sa word ni Lord. Munang ni matakag sayo, nagsakripisyo ka kay gusto nimo madunggan ang pulong sa Ginoo. Mo ba na ang imuhang gihanian diri or nianhi ka kay kato mga young people basimba ra ba to siya? At least makita pod mi. Pag sure diha sa imuhang mga desisyon. Usa ka pagtuo. Okay? Usa ka pagtuo lang. Paspasan nato ni gamay. Pagtuo, kani nga pagtuo nga gihatag sa Dios, nga pagtuo distinct, pagtuo mao ang instrumento aron madawat ang gasa sa kaluwasan. Si Kristo gibayran na no ang atong sala dito sa krus sa Kalbaryo. Yan ang gisakripisyo apan kani nga benepisyo sa kaluwasan. Madawat lang ni siya pinagi sa pagtuo. Usa lang ka pagtuo, walay daghang pagtuo, usa lang ka pagtuo. Kani nga pagtuo atong sabton nga kani gasa sa Dios. Dili ni gikan nimo, dili ni siya matrabawan aron mo produce ni sa imuha, dili ni native sa imuha, kun dili gihatag ni sa Dios. Kanimo aron ikaw makadawat sa kaluwasan ni Hesus, gasa ni. Katulo, pagtuo nga mubunga og maayong buhat. Muni ang tinuod nga pagtuo, usa ka pagtuo nga nai-result nga kabag-uhan sa kinabuhi. Adunay kausaban, growing towards Christ-likeness, kay muni ang katuyuan sa Dios, nganong gitagaan kaniya grasya sa kaluwasan. Ikaapat, kani nga pagtuo kang Hesus ragayod, kita makaduol sa amahan. Wala na laing pagtuo.
nga gihatag sa Ginoo nga makaduol kita kaniya. Usa lang, kani nga pagtuo. Makaduol kita sa amahan. Kalima, kini nga pagtuo, mura gini siya nga pagtuo. Usa lang ka pagtuo, nga gikahimutan sa Dios. Tanang pagtuo, wa na himuot ang Ginoo ana. Masipag sa sincere man kay sila pastor, if they don't possess this faith, God is not pleased with them. There's only one faith nga makapahimuot sa iya, anchored in Christ and in Christ alone. Pagtuo nga makapahimuot sa Dios. Kani nga pagtuo pod is nagikan sa pulong sa Dios. You can have this faith only through the Word of God. And ingon na rin kung ang pulong sa Dios iwali, ang Espiritu magmugna og pagtuo sa wala pa diha kang Isus. Sa mga unsaved, He gives them faith na regeneration nga mahitabo. Og magligon sa pagtuo katong anaa na diha kang Isus. Yatang i-strengthen katong mga Kristohano na. So busa, ang pulong sa Dios mo gayud ang atong authority. Pero kani nga pagtuo nga gihatag sa Dios kanato unsa man ang bunga ani? Muni ang response. Kita maglakaw man pinaagi sa pagtuo. We live by faith, not by sight. Faith in everything we do, naagyoy element of faith diha sa Ginoo. Whether you are in doing business, eskwela ka, treating your wife, unsa man, we should walk by faith. Even in your finances, there should be an element of faith mo na nga. We give, we're trusting God to provide because that's faith in everything that we do. Kaunom, usa ka bautismo. Matthew 28:19. Sa inyo pagpanglakaw himuang mga tinun-an unsa ang tanang kanasuran o magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nay daghang baptism sa tibuok kalibutan. Name it, nay daghan. Pero usa ra ka bautismo ang acceptable, ang madawat sa Dios. Kadaka ng baptism o kaning ginatawag nga Trinity. Amahan, Anak, o Espiritu. That's the only baptism. That is, we should be one with this. O kanipod ang bautismo atong sabton niya, kani siya nagsimbolo sa atong pagkahiusa kang Kristo diya sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Nahiusa mo ni siya ang outward expression of our union with Christ mo na ang magpabautismo, nagsimbolo sa atong pagkahiusa kang Hesus sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Kini mao atong pagpakita nga kita iya na ni Hesus o sakop sa iyang lawas. Nakadiri, you confess that there is one Lord, one faith, one hope. Nya abot ani one bautismuhan ba ka? Nisabitar na ba ka ani? Kung dili ka mo submit ani sa one baptism, kaning mong confession nga one Lord, you are not submitting to the Lord. Confessing ka nga one faith, your faith does not produce transformation works. That's a fake faith. So that's why baptism is muna siya ang pagpakita na ikaw nahiusa na, you have one faith. So kung naiuban rin nga, naimang goyuban nga, dawata lang ang mga kusagitudlo diha, pero usa may warning, ayaw lang pabautismo. Kung dili ka magpabautismo, sultian, teka karon, you're not a Christian. Di juga Kristiyano, uwa kay labot sa lawas ni Jesus, because this is, kanang gisulti sa Biblia, nagi one baptism. Hello? Usa ka Dios og Amahan. Usa ka Dios og Amahan natong tanan ibabaw sa tanan og pinaagi sa tanan sulod diha
sa tanan. Kani nga Dios matod pa sa Westminster Confession, one God, the living and true God. God is spirit, infinite, eternal, unchangeable. His being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth. Muna siya ang Ginoo nga atong gisimba, atong gialagaran. Pero dili lang siya kanang Ginoo, kundi siya po ang imong amahan. Amahan na to siya. Sa unsang pamaagi tungod kay siya mo'y nagbuot, siya mo'y yatang gipredestined, iyan ang gitagana nga kita mahimo niyang anak. Kay pinagi kang Kristo sumala sa iyang tuyo, sa iyang kabuton aron daygon ang iyang mahimayaong grasya nga walay bayad, iyang gihatag kanato pinagi sa iyang pinalangga. Nahimo kang anak sa Dios dili tungod kay muni imong pagbuot. Ang Ginoo mo'y nagbuot nga iya kang sagupon sa iyahang pamilya. Sa wala pa gimugna ang kalibutan, na-conceive na kasamayan sa Ginoo that you will be adopted in His kingdom, in His family. So muna ang atong amahan, siya ang amahan nimo. Maghiusa kita. Kaya kita usa lang ka lawas. Usa may reason na to why we unite. Usa lang kalawas nga nagsimba sa usa ka Ginoo, usa ka Espiritu, usa ka Dios o gamahan nga naghatag og usa ka pagtuo, paglaom o bautismo. Daghan patag trabaho diri sa kalibutan. Ang kaning biblical Christianity ayaw mo pagununa nga daghan ta minority rata. Unya kung dili pagid ta magkahiusa ani mababagan or mahimong malangan ang trabaho. We must unite. GCAF, we must unite with one purpose, glorifying God and God alone, living towards Christ likeness. Magampo kita. Ginoong Dios, daghang salamat sa imuhang gugma kanamo. Nga imuming gitagaan o pribiliyo nga mabati ang imong presensya nga pasiguli diha kanimo. Akong mga pagampo, Lord, nga isip simbahan, magkahiusa kami. Magkahiusa kami for your glory and honor. Bless your people. Sustain us, Lord. In Jesus' name, amen.